Mayong adlaw sa tanan, salamat ta usab sa Ginoo nini nga adlaw Sabado nga kita makapadayon sa ato ang devotional. Og before kita mag-adto sa ato nga mga kabisihon sa ato ang adlaw karon, ato usab nga tagaan og panahon nga ato nga Ginoo pagpaminaw sa iyang pulong, pangamuyo usab. This time pag-adto kita sa sugod sa atong bulaton pinaagi sa pag-ampo. Kanimo Dios ng langit noon, once again, salamat sa oportunidad na usab nga imong gitugot karon nga makabasa kami, mapaabot ang imong pulong ngadto sa mga katawhan nagapaminaw karon. I-bless Ginoo ang tanan nagapaminaw, especially Father, nga kini mo convect sa among kasing-kasing og padayon nga magdasig kanamo, maglig-on og magtabang kanamo nga ang imong mga pulong aduna gyud nga influensya nini sa among kinabuhi aron mag-alagad kami magmatinumanon o ana ang kalipay diha sa imong atubangan. Ubani o Dios ang imong buluhaton o panalangini ang tanan nagapaminaw, tanan mga nagasubaybay niini sa radio or even sa mga Facebook friends nga nagafollow. This I pray in Jesus name. Amen. Salamat sa gayon nga gitugot na usab sa Ginoo kanato nga makapadayon kita sa tong bulaton og padayon kita magatan-aw karon din sa Acts chapter 4 verses 1 down to verse number 12 ang ato ang coverage. And continuation kini sa ato natun-an kagahapon gahisgot about sa pag-expand sa Ginoo sa church despite of conflict. No? Mga komplekto pero ato makita kung ang paano ang Dios asinso or sa pag-expand sa iyang buluhaton. Hinumdum nato igala nga ang pagpundar sa iyang iglesia is trabaho sa Dios og kini padayon niyang ginahimo gikan sa pagsugod gipalambo niya hangtod karon, wala kini maunsa, wala maguba, pariho ra gihapon ang iyang ginahimo. Now, this time ato nga basahon una ang mga passages, mga verses nga atong tan-aw karon. Sa verse 1 nag-ingon, og samtang na nagsulti pa sila sa katawhan, nanungha kanila ang mga saserdote og ang kapitan sa templo og ang mga Saduceo nga gisamukan tungod sa ilang pagpanudlo sa katawhan og sa ilang pagmantala nga diha kang Jesus nakita ang pagkabanhaw gikan sa mga patay. Og sila ilang gidakop og gibanlod sa bilangguan hangtod sa pagkasunod nga adlaw kay nagkagabii naman kadto. Apan na nagpanuo ang daghan sa mga nakadungog sa pulong og ang gidaghanon sa mga lalaki mikabat na sa mga 5,000. Og sa pagkasunod nga adlaw gihimo didto sa Jerusalem ang panagtigom sa ilang mga punuan og sa mga ansyano og sa mga skriba uban kang Anas nga labawong saserdote og kang Sifas og kang Juan og kang Alejandro og sa tanang mga sakop sa banay sa labawong saserdote og ang mga apostoles ilang gipaatubang kanila og gipangutana, pinaagi ba sa unsang gahom o sa unsang ngalan gihimo ninyo kini? Unya si Pedro nga puno sa Espiritu Santo mitubag kanila, mga punuan sa katawhan og mga ansyano, kun ugaling o sisahon man kami karon may tungod sa kaayuhan nga nahimo ngadto sa usa ka bakol sa unsang paagi na ayo kining tawhana, kinahanglan mahibaluan ninyong tanan og sa tanang katawhan sa Israel nga pinaagi sa ngalan ni Hesukristo nga Nasariton nga inyong gilansang sa cross nga gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay, pinaagi kaniya kining tawhana nagtindog
nga maayo na karon sa inyong atubangan. Kining maong Jesus mao ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod, apan nga nahimo hinuong uluhan sa pamag-ang. Og walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pa nga lain, kay walay bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tao nga pinaagi niini maluwas kita. Ato makita niining mga verses ang actual jud nga pagkig atubang sa mga apostoles kay sila tungod kay na intriga o kalat na ang balita, ang gihimo sa mga apostoles o ang ilang ginawali nadunggan na nila o nakuha ang ilang atensyon. Therefore ang mga apostoles ilang patawag, gikuhang atensyon aron mo atubang o ilang gikonfrontar kini nga mga apostoles. Na ato makita nga unsa ba ang gibuhat sa Dios sa iyang buluhaton sa pagpundar niya sa iyang katawhan, no? Sugod sa mga tinun-an niya sa mga disipulo ngadto sa pagpakuyanap sa pagtulunan nga gibilin niya ngadto sa mga apostoles. Of course, kini nga pagtulunan dili na sumala sa gitudlo sa mga skriba o mga parisiyo. So ato makita na ay difference. Wala nagpadayon katong ginatawag nga teaching sa mga Judaism, no? Ang Judaistic belief teachings dili ni siya mao nga gidala ni Jesus Christ nga gipadayon nila hangtod karon, no? Dili klaro kaayo nga lahi ang teaching nga gihatag ni Ginoong Hesus para sa iyahang nga gipundar nga mao ang iyahang lawas katawhan niya. Now ato makita ang unang natun-an nato in the past is God expanding His church, no? Siya ang nag-expand og ang unang nga gibuhat sa Dios pagtawag, pag-open or sa pagkuha og attention sa mga tao is pinaagi sa pag-ayon niya ni atong usa ka layman, usa ka bakol gikan pa sa iyang pagkabata. Now, ang ikaduha karon makita nato dinhi nga portion sa atong gibasa that God expanding church oppose, no? Ato makita sa dihang nakuha ang atensyon na alarma ang tanan nga naa sa diadto nga sosyudad, ang katawhan, ang anaa sa otoridad ilang gilutos o ilang gipersecute, ilang gipangdakop ang mga alagad sa Ginoo nga gituuhan nila nga mga nagsamok-samok sa ilang lugar o nagwali og mali, no? Para sa ilaha kay kung baga sila manggod ang gisaligan sa temple during this time o gikan sa daang tugon. So ilaha gyud nga kuan nga sila gyud ang claimant nga sila ang tinuod, no? So mao kana siya nahitabo dinhi naanay pagkompetensya sa ilahang nga mga buhat. Ato makita dinhi nga kini klarong trabaho sa yawa, pag-oppose sa trabaho sa Ginoo. And Satan himself used influential people. Ha? Makita na to ang gigamit ni Satan aron ma-oppose, mapugngan, mababagan o to the point gusto niya nga walaon kining maong gihimo sa mga apostoles. Gigamit niya ang mga influential nga mga tao, no? Dili pipityokin nga mga tao ang gipanggamit ni Satan, but influential kayo. Makita na to kana because Satan as the master opposer used the scribes, Sadducees, the Jewish leaders, and etc. to rise up against the expanding ministry of God and His disciples. Makita nato nga dili basta-basta ang pagtrabaho sa kalaban. Kay nganuman, ang gipanggamit niya mga tao, mga influential kay mga tao. Kinsa man ni mga scribes, kinsa man ni mga Sadducees, kinsa man ni mga Jewish leaders, anaa sa otoridad. When it comes to religious aspect,
ana ang mga skriba o mga Sadducees. No? When it comes sa legal aspect, naa ang mga Jewish leaders o naa pa gyud ang mga Roman authorities during this time. Grabe ka kusog, grabe ka ligon, o grabe ka lisod ang ilahang nga naagian during this time. Na ato makita, who are these persecutors? Kinsa man ni sila? According sa atong mabasa, they are the brilliance. Sila ang mga taong maalamon diya sa ilang sosyudad. Talented nga mga tao, skilled or gifted. Sila kini mga tao, mga influentials or great leaders giila sa ilang lugar, wealthy and etc. Sila kini mga tawhana, dili basta-basta ang gipanggamit sa kalaban aron mapugnan, mababagan o posible muwala nila kining murag matawag nato nakig-atbang, nakig-compete sa Judaistic belief during this time and sa uban pa nga naapektuhan niini. According sa verse 1 nagingon, ug samtang na nagsulti pa sila sa katawhan, nanungha kanila ang mga saserdote og ang kapitan sa templo og ang mga Saduceo, ato makita nga silang tanan mga iladong mga tao, mga anaa sa otoridad, mga tinahod, o sila ang matawag nato, sila ang nagkontrolar sa ilang lugar during this time. Verse 2, nga gisamukan tungod sa ilang pagpanudlo sa katawhan o sa ilang pagmantala nga diha kang Jesus nakita ang pagkabanhaw gikan sa mga patay. So ato makita verse 3, og sila ilang gidakop og gibanlod sa bilangguan hangtod sa pagkasunod nga adlaw kay nagkagabi naman kadto. So ato makita dali ra gyud kay nila gipapriso sila si Pedro ug uban pang mga apostoles. Tungod kay nga naman sila ang otoridad, no? Sila ang naa sa authority. Verse 4, apan na nagpanuo ang daghan sa mga nakadungog sa pulong og ang gidaghanon sa mga lalaki mikabat na sa mga 5,000. So grabe ang influence usab sa gospel ni Jesus Christ o ginatrabaho gyud sa Ginoo ang iyang nga gipundar o gisugdan nga trabaho. In verse number 5, og sa pagkasunod nga adlaw gihimo didto sa Jerusalem ang panagtigom sa ilang mga punuan o sa mga ansyano o sa mga iskriba. So ato makita nagpulong-pulong din sila, gamiting-meeting din sila on sa may atong buhaton, babaga na to, paundangon na to, kinanglan mawala kining mga samukan, mao kana sila ilang gikasabutan. No? Kinsa kini mga scribes according sa description sa ilahang mga offices o mga trabaho, responsibilities. The scribes, they were men of learning who came to dispute with the apostles and hope to confute them. No? Pildihon sila, lupigon sila. Sila ang mga tao nga maalamon sa scripture. Kaya nga naman, of course, sila baya ang isaligan sa templo. Sila gyud ang claimant nga sila ang otoridad when it comes to spiritual matters o sa religious matter. Sila gyud ang matawag nato nga naa gyud sa katungod. Kinsa raman ang mga apostoles, wa gani kay eskwela. So ato makita igala nga lisod kaayo kining mga scribe o sila ang lisod kay banggaon kay nganuman sila gyud ang naa sa trono during this time. Ang another is ang rulers o mga elders during this time or anciano. They were men in power who, if they could not answer them, thought they could find some cause or other to silence them. No? Sila kining naa sa otoridad. Kung baga, sila ang naa sa ilaha ang mga kusog, otoridad gikan sa mga soldiers, naa sa pagdumala sa lungsod, sa ilang barangay, o kung sa ato apa, sila kini mga tawhana
nagigamit sa kalaban nga aron mapahunong, mapahilom ang mga apostoles. Di na sila magwali, di na sila mubuhat sa trabaho nga gibili ni Jesus sa ilaha. And ni kini mga Sadducees, the member of ancient Jewish group of priests who rejected the oral law and believed in the life after. Now, kini ang mga Sadducees, mga makita na to nga sila kini nga mga grupo sa mga religious leaders nga wa na sila mo tuo nga naapay kinabuhi human sa kamatayon. Pero naagyapon sila katungod, authority when it comes to spiritual matters, no? Mao na nga appeal sila, nagkahiusa sila aron lang mababagan ang trabaho sa Ginoo. According sa verse 8 sa Acts chapter 23 verse 8 nagingon, kay ang mga Saduceo good nagingon man nga ang mga patay dili banhaon o nga walay mga anghel o mga espiritu, apan ang mga Parisiyo nagtuo ni ining tanan. So nagkabangi, adunay ginatawag nga natamakan nga mga teachings, no? mga pagtulunan nga ginawali sa mga apostoles nga mubangga gyud sa stand niining mga Saduceo or directly po mabanggaan niya ang mga Parisiyo. O makita na to, gumikan kinaas sila sa otoridad, naaagad sila'y kakayahan nga muhimo sa ilahang gusto. Now, atong makita din ang duha ka mga butang nga nakadisturbong yun sa mga leaders. Number one, the apostles were teaching the people. No? Mao kining unang butang nakadisturbong yun sila. Kaya nga naman, ang mga apostoles nanudlo, nagwali, nanudlo ngadto sa mga tao. And kining trabaho this function, no? This was the Sadducees' function since they were the recognized leaders of the Jews. Ang mga Sadduceo, sila man ang nagatudlo. So therefore, natamakan ang ilang trabaho. Di man na inyong trabaho. Amuan man ang trabaho. Kami mang mga Sadduceo, amuan ang responsibility. Amuan ang kami ang nasa authority. Kinsa man mong nagapanudlo, no? Just like that. Ngan ana ang mahitabo. Ikaduha, they were teaching that Jesus had risen from the dead and that there was resurrection from the dead. So perting balihag yun, bangga kayo sa ilahang gipanudlo. Ang mga Sadduceo nag-ingon sila nga wala na'y pagkabanhaw, wala na'y kinabuhi after death, walay mga anghel, walay mga spirit being, no? But makita na to ang kabaliktaran unya sa pagtudlo sa mga apostoles. Gitudlo gid nila boldly, clearly nga si Ginoong Hesus nabanhaw o nga dunay pagkabanhaw sa mga patay. Perting bangga agyot sa ilahang nga mga stand. Ato makita din higala nga ang pinakadako, no, the biggest enemies of the preaching of the gospel whom Satan's used are not the liquor folk, hili ng mga palahubog, no, during this time, not the gangsters, no, but it is the so-called religious leaders. Mao ang lig-on kaayo o higpit kaayo nga kalaban sa mga apostoles, mga religious leaders, the same sa time ni Jesus Christ, no? The liberals, mao kini siya ato makita, those who claim to be born again but live like unbelievers. They actually are the enemies of the preaching of the gospel. No, ato makita ang pinakalig-on, potential o higpit kayo nga kalaban sa mga apostoles during this time. Dili ang mga tao nga walay control sa pagkinabuhi, mga bisyoso, mga liquor folk, or mga gangsters, naa sa mga makita na to kali-kali, dili sila ang kalaban actually. Ang higpit kinang kalaban mao ang mga religious leaders mismo.
mga scribes, Pharisees, o mga religious leaders. And ginatawag pa na to liberals, no? Kaning gitawag Sadducees, mga liberals. Lahi ilang teaching, dili wa na magsubay teaching sa mga Judaism. Gi-deny nila nga walay pagkabanhaw, mao na so on and so forth. Now ato makita nga mao kini ang mas lig-on o mas lisod kaayong labangon sa mga apostoles. Now ato makita God's expanding church oppose og terrible kayo, grabe kayo ang opposition because Satan used influential people. Dili mga taong pipitsyokin na iyang ipanggamit. Ikaduha, Jesus' power was put on trial. Nagsugod na nga gisalang ang gahom ni Ginoong Hesus, ang gahom sa Dios, gi-testingan, matawag na to gibutang sa usa ka trial. Ingon sa verse number 7, og ang mga apostoles ilang gipaatubang kanila og gipangutana, pinaagi ba sa unsang gahom o sa unsang ngalan gihimo ninyo kini? Ato makita, no? Pinaagi kang unsang gahom o unsang ngalan. O klaro ang gisulti sa verse 10. Ingon sa mga apostoles, kinahanglan mahibaloan ninyong tanan nga ang tanang og sa tanang katawhan sa Israel nga pinaagi sa ngalan ni Hesukristo nga Nazaretnon nga inyong gilansang sa cross. Klaro way gikahanlukan, no? Ingon siya nga gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. Baliktad kayo sa teaching sa mga Saduceo. Og ingon siya inyong gilansang sa cross. Kinsa may nagpalansang ato ang mga Pariseo, mga skriba, no? Og siya sa last part, pinaagi kaniya kining tawhana nagatindog nga maayo na karon sa inyong atubangan. Na ay ebidensya, no? Ang pagkaayo sa layman bakol gikan sa pagkabata known, no? Dili pareho sa mga hiling-hiling karon nga wa ka kailas gitambalan, no? Daghan kay mga hocus pocus. Pero ang tinuod ng mga miraculous work sa Ginoo in the book of Acts, kabalog yun ang mga tao o nakaila sila sa giayo sa mga apostoles. No? So, makita na to igala. Ingon siya din ang mga sulti sa mga apostoles, grabe ka sakit para sa ilaha. Ano man? Kuan siya ato makita ng judgment kay para sa ila, condemning kayo. Ingon siya nga pinaagi sa ngalan ni Hesukristo nga Nazaretnon nga inyong gilansang sa cross. Hinumdumo na to igala bag-o pa kining months pa lang ang event, no? Ato makita grabe kay ka-accusing, inyong gilansang sa cross nga gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. Naligsan niya ang mga Pariseo, naligsan ang mga Saduceo, naligsan ang nasa authority nga maoy hinungdan o pag-execute sa kay Jesus Christ. Pero ang nahimong epekto, naayo ang usa ka layman gikan sa usa ka pagkabakol gikan pa sa iyang pagkabata, no? Undeniable nga kamatuoran. Ato makita dinhi nga klaro gi-pinpoint sa mga apostoles, it is by the name of Jesus Christ whom they crucified, ilang gilansang. Okay? By the name of Jesus Christ whom God raised, gibanhaw sa Diyos. Another, ato makita God's expanding church oppose, gigamit sa kalaban ang mga influential people. Dinhi nga panahon gitestingan ang gahom ni Jesus mismo, no? Walay lipod-lipod, way tago-tago, walay lipat-lipat. Ikatulo, Jesus Christ alone can save. Klaro kayo nga gitudlo sa mga apostoles. Jesus Christ alone can save. Wala na'y lain pang pagtulunan nga makaluwas og tao, nga mao nga dapat dawaton sa tao, kundili si Jesus Christ lang gayud, wala na'y lain pang makaluwas. Base sa gisulti o gipangwali sa mga apostoles.
sukwahi sa ginawali ginatudlo sa mga Parisiyo, Sadusiyo nga daghang kaing mga ordinansa, daghang mga itawag nato nga mga ritualis, daghan kaing mga pangipapasaan sa mga tao pero dili makaluwas. Ang giwali sa mga apostoles that Jesus Christ alone can save. Mo na ingon sa verse 11, kining maong Jesus kadtong inyong gilansang, kadtong gibanhaw sa amahan, o kadtong nag-ayo ni inyong mga tawhana. Ingon pa siya din sa verse 11, kining maong Jesus mao ang bato nga gisalikway ninyo nga mga magtutukod, mga religious leaders, gisalikway, gitamay nila, gineglect nila, gilutos nila, gipatay nila nga maong Jesus. Ingon siya dinhi apan nga gihimo o nga nahimo hinuong uluhan sa pamag-ang. Siya ang tinuod nga pundasyon sa tinuod nga pagtulunan. In verse 12, unsa may mahimo pa gawa sa pisikal nga kaayuhan sa layman, unsa pa ang mahimo ni Ginoong Hesus alang sa katawhan, sa human race. Ingon sa verse 12, og walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pang lain, kay walay bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tao nga pinaagi niini maluwas kita. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Higala, klaro ang iwali sa mga apostoles. Dili pwede ilisdan. Dili pwede imbintuhon. Dili pwede i-insert ang lain pang mga katudloanan. Klaro kayo, very clear, nga ang kaluwasan is naalangyod kang Ginoong Hesukristo. Klaro kayo. Ingon sa verse 12, walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pangalain, kay walay bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tao nga pinaagi niini maluwas kita. Kung gusto kang maluwas, sigala, maluwas imong kalak, makalikay gikan sa kalayo sa impierno, isa lang gyud ang pamaagi, and that is kinahanglan mutuo ka, maghinulsol ka, og tugyan ka sa imong kinabuhi kay Kristo. Ilha nga si Ginoong Hesukristo maulang ang makaluwas sa imong kalag. Wala ni lain. Dili ang imong simbahan ang makaluwas kanimo. Dili ang si suansog-suansa nga nagpasikat sa iyang kaugalingon. No. Dili ang presidente. Dili ang mga otoridad. Dili ang mga religious leaders. Kundi si Ginoong Hesukristo lamang. O wala ni lain. Okay? So, klaro ka ay gisalutigala. It is by the name of Jesus Christ who is the cornerstone according to verse 11. Siya ang uluhang pamag-ang sa sukaranan. By the name of Jesus Christ who does physical healing. Siya lang ang naay tinuod nga kakayahan, murdan sa kakayahan sa mga doctors nga makaayo og sakit physically, no? Og spiritual aspect also. By the name of Jesus Christ, who only can save. Ma-physical, spiritual, kung gusto sa Ginoo himuon, mahimo niya. Og dili nagdepende sa unsaman diha sa atong palibot o sa atong kalibutan. Only by the name of Jesus Christ. Jesus is the same yesterday, today, and forever. Remember that? Wala magkakausab si Jesus Christ. Pareho siya gikan sa una, hangtod karon o hangtod sa umabot. The question is, are you physically or spiritually healed by Jesus Christ? Gitambalan ka ba? Naayo ka ba tungod kay Jesus Christ? I hope and I pray nga ang pulong sa Ginoo nagapanalangin kanimo higala. Kung gusto kag makaangkon kasiguruhan sa kaluwasan sa imong kalang, someday kung moabot ang kamatayon, kay moabot man gyud kini sa madugay sa madali sa ato ang matag-usa, are you 100% sure nga dili ka mahiadto sa kalaglagan sa impierno?
Kung gusto ka nga dili malaglag sa kalayo sa impierno, isa lang ang solusyon. Mao si Ginoong Hesukristo nga nagpakatao, nagpalansang dito sa krus sa Kalbaryo aron mabayran ang sala sa tanan nga motuo kaniya. O kung imo siyang tuuhan og dawaton, ikaw makaangkon niining gitawag niya kaluwasan, spiritual salvation. Higala salamat sa inyong pagpaminaw. Hinaot pa nga ang atong gamhanan og buhi nga Dios magapanalangin kanatong tanan. Magaapo kita. Kanimo o Dios nga langitnon, salamat sa imong pulong. This I pray in Jesus' name. Amen.